Matag Pasko, gawas sa pagpalit og mga regalo ug pagkaon, dili mawala sa mga Pinoy ang laag. Dili lamang basta-basta nga laag ha, apan kauban ng pamilya, barkada ug uban pang minahal sa kinabuhi aron makapahulagway lamang sa nagkadaiyang atraksyon sa Pasko. Karong tuiga, tema sa lokal nga paggamhanan sa Davao ang Santa's Toy Factory. Diin sa City Hall, napuno og mga disenyo sa mga dulaan aron malingaw ang mga bata. Gani sa kadalanan pa lamang matag gabi, makita na ang dagko og hayag nga mga Christmas decorations sa national highways. Ingon man ang mga barangay halls nga kanya-kanya og disenyo sa gawa sa ilang mga gambalay. And speaking of barangays, all out ang ilang mga Christmas lanterns nga nahimutang sa Botanical Garden sa Marfori Heights. Gama sa managlahing recyclable materials, native materials inubanan sa Christmas lights ug nagkadaiyang shape and sizes. Kung ang Tagum City adunay pinakataas nga Christmas tree sa tibuok Pilipinas nga dunay gitason nga 193 feet, gilusad usab karong tuiga ang pinakaunang iconic 3D Christmas tree sa dalang bahada ning atong syudad. Diindungan usab ang Christmas music sa presentasyon niini. Sama sa fairy tales nga tuyoonon ang lugar sa mga castle, dunay Christmas mansion sa syudad sa Davao nga nahimutang sa may Roseville subdivision sa Mamay Road ning Dakbayan. Napuno usab kini og stuffed toy sama sa Stitch ug Pink Panthers nga malingaw gayud ang mga bata ug maka-selfie uban ang mga barkada ug pamilya. Dili usab gayud mawala ang miniatures sa Christmas village diin kini napuno og snow. Gani karong tuiga, aduna sila'y pakulo nga snow sa gawas mismo sa mansion. Samtang kung doon lamang usab sa sentro ang gusto ninyong laagan, nindot ang disenyo sa Damosa IT Park. Di napuno kini og colorful umbrellas nga nagbitay o gipalibutan og Christmas lights. Sakto kaayo pang bonding with your family, sama na lamang sa pamilya Minyoza nga matag tuig, mohapit gayo dinhi kauban ang ilang mga chikiting. Mas kuan siya, modern, ma-recognize ang laing lugar. Pinasahing atraksyon usab ang nakamontar sa Arc Castillo Agdao, ang giandam sa Techno Trade Resources Incorporated. Din karong tuiga, inspired ang ilang mga disenyo sa cartoon characters, sama ni Thomas the Train, Herbie, Toothless sa How to Train Your Dragon, Star Wars spacecraft ug uban pa. Take note, libre kini ha. Iba't ibang palamuti at Mga kasama, pipila lamang kini sa mga mamahimo ninyong laagan karong Pasko. Apan kung walay datong, okay ra kayo. Suruya lang ang nagkadaiyang Christmas decoration sa inyong mga silingan. Pero mas maayo kung kauban nimo ang imong pamilya ug mga minahal sa kinabuhi karong Kapaskuhan. Alang sa RadyoMaN Christmas Special, RadyoMaN J sa Amisola, Merry Christmas mga kasama!